back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Buntag na dako nga nauli si Rafi og hubog kini sa pagtuo sa katawang nga si Imyat. Nabati ni Ido ang gipanulti ni Rafi og nasuko kini. Abusado ka na kayo! Ano daw? Ha? Kabati ka, sir. Oh, sir, mura kumpog. Sir, sir. Naupos na kong pailom niyo! Sir, mura na ba ni si kumpog? Ayaw pa butang nga hingin lang, tiga! Mao ba, Dad, ha? Alright! Sige, hinginli ko, Dad. Pero ihatag una ang akong bahin nga akong masunod. Wa kay masunod! Tungod kay dili ko ikaw anak! Sinagop ka lang! Dad, ha? Ay, binuang og ingon anak ko, Dad. Dong, ayaw nagtubaya si daddy ni mo. Musa mo tagasukuan na, sige na ayaw tubaya. Pasagdi na siya diha, Imyat! Og pabalik ka na siya og diin sa gikan! Naghatag ka lang samok! Wangag sa ilong! Ano, bangag na sad sa ilong. Ang akong ilong di ay bangag. Dong, naon sa gisabutan man ni mo kasukon daddy ni mo. Nang Imyat, husto ba itong gisulti niya, anak ko? Ha? Nga sa di pa ng dugay? Husto ba ito nun? Dong, Nga dili ko niya matuod nga anak. Nga sinagop lang ko. ay, imposible. Posible, ay, imposible. Sa iya lang, matong kalagot ni mo, ay, nga wala ka lang mauli dayon. Nga wala sa ka magtaro sa imo pag-eskwela. Ay, silan, pahulay lamang ko na dito, be. Sulod na sa kwarto niyo mo, dali na. Sige, bebe, aga, konti ka. Dali, aga, konti ka. Di ko hubog nang, ha? Dili ko hubog. Ay ko kaga ka. Okay? Sabog ko! Kinuok, sabot ka suko si Sir Nemo. Ha! May nang mahibaw na siya. Importanteng mahibaw na siya ron sa tinuod niyang pagkatao. Na sinagop ko lang siya. Abusado na kayo. Tanawon tag-unsay batio niya. Wala na may kisaw sa kwarto, Dong Rape. Natug, tingan eh. Ay, gikatulog na lamang. Gisulti ni Sir niya. Imya! Ay, Bangag sa ilong. akong ilang. Ay ng animal! Nas kwarto na, Sir. Nasa iya kwarto. Pero mingaw naman. Natulog na tingali. Wa gyu'y igabaos. Gipatunghag mahalong universidad. O sige buhat. Sige nagkuyog sa mga barkada. Ay, batanon, pamangkot, Sir. Og naliwat pod nemo. Kay kasadbita, sige malakag suray. Bangag sa ilong imyat. Naalagi ba? Nanghilabot ka na ha? Pasaylo alaman ko, Sir. Pero misabot lang ko sa gipakitang kinaiya ni Dong Rapi, God. Ay, naanad naman ko. Kay pinasagdan, magod siya sa gamay pa. O inaan nga nag-aatiman. Imyat. Mga manay tinuod, Sir, dili ba? Ay, pasilan. Badlongon to na mataas, Sir. Pero, may bati ko. May sabot ko. Lay manggudugway kompleto ang ginikanan nga magatiman. Time pa, Sir, siyalan man. Tinutog ingon ni mo ganina nga. Wa ko magbinuang, imyat. Wa ko magbinuang lang. Wala na. Maunay tinuod. O kay abusado man siya. Mao nga wa na ko magapugong. Angay siyang mahibaw sa matuod niyang pagkatao. Kining, Sir, kanang, siyalan, kinsag tinuod nila ginikanan, Sir. Imyat. Pasilo ako, Sir. Pasilo ang nga nagasusi, bahin ini. Kuan man kad, pila ka tuig na nga nangalagad baya ko ninyo din sa inyo balay. O pila pa edad niya ito Dong Rape. Igo nang nahibaw ka siyang pagkatao. O kung unsay iyang mga plano, human sa mahibaw nini. Bahala siya. Bangag sa ilong. Ako na sa gilong ay, doon na lagi bangag. Ay, hala na. Misamot ang ako, gibate kaluoy ni Dong Rape. Kinsam kahit inuod niyang ginikanan. Wala man po mo sulti si Sir, oy.
itago man ang takong sekreto. Kundi sa gusto mahibalo ang uban. Hala no, kinsa man kahina no gaman ni Dong Rafi. Pasensya na ha sa akong gift mo. Panyo ragit na. Tulo ka buok. Meaning, I love you. Di na importante na ako, sweetheart. Ang atang panag-uban o kayo na may bilin lang ako. Giyatagan kita kayo ni Lord, no? Nakalugar ko. Di ba siyab kay ko, Im? Nya, saman, gusto na rin isod sa sinihan. Tara. Nagawa lang ko ni mo, oy. Sige, dali. May kay tas patag oras. Pero alas 5 kid ha, mo-out na ta. May nandigid magduda si mama sa akong mga lakaw. Tingnan ka ni mo nga may meeting sa mo. Oo, pero always magid na siya. Mapahinumtong nga, dili magpagkagabi. Tani niya. Sige, maumang ka. Ang importante, nga ni aron ka. Bala ko. Oh, gidakulag ang padihapon mo din sa kwarto. Wa naman ka siya tiya. Dito na lang ko sa komedor makaon. Ako nalay daan at tiya. Maayo kay nahuwasan ka na. Ingon ka palang untain ni Perme, malipay ko istila. Og labi ng malipay si Michael. May mo ba tiya? Ayaw hisguti ka na ko ang iyangan. Nganong ingon ka man ni Ana Estila? Birthday ron niya. Ug bisag pag-create na lang, wa, gyud mo buhata. Hangtod buhi pa ko tiya, beta. Dili ko kumalimot sa ilang gipuhat ka na ko. Lakip na ang nahimong bunga silang pagbaboy na ako tiya. Mao ka na tiya. Ug musugot ka ba lang mo abot unyang panahon nga dili na makaantos ang imong anak sa gipakita mo? Og nga mobiya siya din hinato? Makahimo ka ba ni Ana ha, Estela? Ang gipakita ko niya ning hikayo na. Nagpasabot sa kong kasilag niya. Dili ko siya madawat isip akong anak. Nahibaw ka niya na tiya. Maog mawa siya, tingali makuha na nga akong kasuko kanila. Mao ba? Sige, sige. Kung mobiya si Michael, mukuyog ko sa akong apo, Estela. Tiya, bita. Dili tiya. Siya lang ang gusto kong mawa. Siya lang tiya, o dili ikaw. Tiya, ayaw ko biyae. Busog na ko, tiya. Ako na lang manghipos. Ay, nganong ikaw man. Si Tuding na lang. Sorry, tiya. Ikaw lagi makasabot ka na ako. Ay, Estela. Kung misabot man ko sa imong kinaiyan ng higayon na. Kana tungod kay kadugo ta ka. Pag umangkon. Dihang namatay si mama mo, ako na iyang gisaligan pag amuman nimo. Pero dihang gipatungha ka na din sa Cebu. Mautong panahon na nga nalayo ka na ako. Magpadalang kog kwartas imong mga bayranan o sa pagpuyo mo sporting house. Tiya, Ayaw na paghilak. Ako magkwinta sa kong pag-atiman o paggasto nimo. Tungod kay mahal ta ka, Estela. nahinumdum ko sa boarding house. Gigipoy anak ko kaniya to, tiya. Dito ko among-amungi sa mga demonyo. Kung nahibawaan lang, may paog dito ka na lang mo palayin og tungha sa among natawhan ni mama mo. Pero di na ta maghandong pa ni Ana. Di na ta maghiskon. Sige na, dito na ka sa kwarto mo. Tudeng, ipusa niya na dire ha. Ay, salamat. Naguna kong abot ni mama. Nagkahigayon ko si Michael. Magilis kong pambay. Mangilam ko sa di ko eh. Namilit pa ang baho sa perfume ni Michael. Happy kay ko. Malipayan kami si Michael. O gatol pagit sa iyang birthday nga nagkauban mi. Hapit na. Makahuman ako. O di nagitingali mo po kung si mama sa among relasyon ni Michael. Sinagup lang ko. Ug dili ko tinuod niyang anak. Kinsab na yung akong mga ginikanan. Ug gano'ng kipasagop man ko. Litsin yung kinabuhi
Gano? Sir, dali, sir. Tuwa ko na sa ospital sa Dong Rafi, sir. Na-disgrasya. Critical na ba ko na? Buhata ang tanan. Nga maluwas ang akong anak, Dok. Amo na katungdanan, Mr. Samonte. Umananta lang sa itong mga pagampo. Migamit na sa din yung bata, sir. Ha? Unsay? Migamit yung drogas. O hinundan siya pagka wa sa iyang kaugalingon. Mao ba? Tungod sa iyang mga barkada, Dok. Maudi ay. Nabuhato na mong tanan. Aron maluwas siya. Uusbo na ko. Abaga na to sa itong mga pagampo. Hello. Ariya ko sa ospital, Ibiat. Ikay at iman una dire ni Rafi. Sultihin ang umang kauban mo niya. Nga sila unay may baw niya sa bahay. May importante kong atimanon. Oh, sir. Karon dayan, sir. Siyalan man. Kumusta na mas Dong Rafi? Iyarang kabuang. Mo'y nagkaingon. Nga na-disgrasya siya. Pagkag sa ilong pagdali o karihim niya. Oh, di na lagi bangag. Wala. Oh, sir. Sige na. Ay, salamat. Salamat. Tintaan mi bati gede si sir kang Dong Rafi. Mato na ko. Mag-ilis na yun ako. Emily, basahan niya sa pamantalaan. Tanawar ah. Nga man nabangga nga auto sa poste. Ug basahaan Rafael Samonte. Dili ba maunay nga ni Rafi? Ha? Dili ba, Emily? Hindi ko na nabe. Basa. Oh, siya ni ma. Si Rafi Samonte. O critical ang kahimtang. Lakaluwi niya. Naaron siya sa ospital. Adoon na to, Emily. Doon ta siya. Karon dayon, pagilis. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!